matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod. ug adunay mga panghitabo din sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan. Nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock breakfast news. Ikala kumusta may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pit sa 5 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2024. Kini ang inyong alagad Noni B ang muhatod sa Hanay sa Balita sa Le City. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, lima ka estudyante sa Iligan na disgrasya sa El Salvador Misamis Oriental. Lalaking ng hasi, bitbit -bit ang sundang, nagtingkagol sa bilangguan. Gito ang nagpayuhot o uh, ginadiling droga na dakpan. Sa kauluhan, Philippine National Police, gipangandaman na ang posibleng epekto sa Bagyong Marse. Sundalo nga naputlan og tudlo sa West Philippine Sea, balik trabaho na, human mabalik ang tudlo nga naputol. Department of Agriculture gipadali na ang pagpagawa sa indemnification payment alang sa mga mag-uma nga napiktuhan sa bagyong Kristin. Balita sa gawa sa nasod mga eksperto sa Israel adunay nakalot nga Bronze Age temple. Balita sa kinabuing Kristohanon mga Kristohanon kon kasimbahanan sa China gi sa mga kapulisan. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit ka na istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa iligan, patay ang duha ka estudyante nga sakay sa Toyota Hilux human nga nabangga kini sa katagbo nga tin wheeler truck dito sa zone 7 Taytay -tay, El Salvador City Misamis Oriental ang duha nga namatay susamang mga 15 anyos subay sa mga nakasaksi sa hitabo nga gikan dinhi sa iligan paingon sa kagayan de ang direksyon sa Toyota Hilux nga giingong kusog ang dagan ini ug maoy nikawat og dalan sa kasugat sa tin truck nga gikan sa CDO og paingon sa iligan ang direksyon ini sumala pa, ni Pol sa Lt. Col. Patrick Dalangin, ang hipis sa El Salvador City Police Station ngang driver sa truck na ilang si Erne Acusar Apor o residente sa Sinaloc, El Salvador City. Samtang pick up nga gimaniho sa usa sa mga estudyante sa Lasal High School din sa Iligan City. Kinsa naglakip sa namatay sa naasong disgrasya sa maran o kritikal ang tulupak kakaoban sa mga biktima nga nadalas sa COMC o sa Northern Mindanao Medical Center na Nga ang mga estudyante wala misulod sa ilang klase ...og misakay sa pick up o mipaingon sa kagayan dioro. oro. Sa pagkutlo ni Balita, gihikay pa ang mga dokumento sa itabo kung ang ayan bang kasuhan ang driver nga ditinado karon nga maoy gibanggaan sa mga biktima. Naghimasima sa rihas nga bakal sa silda sa Police sa station number 1 ang usaka 42 anyos nga maintenance o personal kon uh, maintenance, maintenance personnel sa ILPI kon ILPI gumikan sa pagdala-dala og usa ka mahait nga sundang una niini usa ka concerned citizen ang nanawagan sa istasyon sa pulis tungod sa usa ka lalaki nga nanghase bitment ang nasong sundang gumikan sa panaglalis nga nitabo dito sa Purok Uno, Barangay Luinab ning Sudad sa Iligan sa nakalabayng gabi gihikay na ang mga dokumento aron pasakaan o kaso sa City Prosecutor's Office ang maong sospek. Nasapnan sa akto sa mga pulis ang usa ka sospek sa pag, uh, kon, pagpamaligya o ginadiling droga tungod sa sumbong sa ila ang nadawat na ila ang sospek nga si alias John Michael, 27 anyos nga nag-atbang ko nag-abang sa Purok 3 sa Barangay Saray sa Akop ni Dakmayan, Siligan. Sumala pa sa mga operatiba sa Police Station number no. 5 nga ila ang nasapnan si John Michael nga adunay gikumkum nga unom kapakite sa gituang Cebu. miangkon usab sab ang dinakpan nga iaha ang maong mga butang. siya karon sa kustudya sa Police Station 5 samtang giandam na ang pagfile o kaso batok ngadto kaniya. O karon sa balita sa kauluhan gipadayag ni Philippine National Police PIO Chief Spokesperson na Police Brigadier General Jane Fajardo, nga naghatag na og direktiba si PNP Chief Police General Romel Francisco Marbel, nga pangandaman ang posibleng epekto sa nagsingabot nga banging Marse. Sa pulong balitaan sa Kamkrami, gisulti ni Police Brigadier General Fajardo nga padayon ang koordinasyon sa nasud kapulisan sa mga local government units, partikular na sa mga lugar nga gilaomang maigo sa bagyo. Nakaandam na usab sumala pa karon ang puwersa sa Philippine National Police o galing adunay preemptive evacuation. Samtang mihangyo usab ang Philippine National Police ngato sa publiko nga nanimuyo sa mga lugar nga bahaanan o mga adunay posibilidad nga pagbaha nga mangandam na usab sa alang sa pagpabakwit. Ngay ni Armed Forces uh, of the Philippines uh, Chief of Staff General Romeo Bruner, Jr. nga na restore na ang tudlo sa Navy personnel nga naputlan og tudlo tungod sa papanghara sa China ni atong Hunyo 17 karuntoiga sa Ayungin, Seoul sa West uh, Philippine Sea. Sumala pa kang General Bruner balik trabaho na ang uh, personnel kon Navy personnel humana mabalik ang kanhi ang iyang tudlo. Nini ni lamang nga nakalabay nga duha ka bulan samtang gihatagan usab og katinawan sa Armed Forces of the Philippines sa chief nga padayon paghapon ang panawagan nila sa China nga bayaran ang 600 milyones pesos nga kandidat sa mga nangagubang gamit o kandidat sa mga gikawat ni ining mga pusil. gipadali na sa Department of Agriculture ang pagpagawa sa indemnification payment alang sa mga mag-uma nga naapektuhan sa bagyong Christine. Nagpagawas usab og kamanduan si Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. sa Philippine Crop Insurance Corporation nga paspasan ang pagpagawa sa naasoing bayad sa mga farmers nga sakop sa insurance ang mga kayutaan. Sa usaka, pahayag isulti ni Department of Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel Dimisa nga mukabat sa 600 million pesos ang uh, ipangapodapod sa Philippine Crop Insurance Corporation sa dolan 86 mil ka mga mag-uuma nga napiktuhan sa nasuing dautang dagan sa panahon. Sumala pa niya magpahigayon una og tukmang balidasyon sa mga kaumahan nga napiktuhan ay ha, ipanghatag ang pundo alang sa mga mag uuma mga podapod usab ang Department of Agriculture o mga binhi o agri inputs survival and recovery loan program o 1 billion pesos nga quick response fund Agian sa Bagyong Mercy ang mga lugar nga napiktuhan sa niaging Bagyong Kristen o Leon. Base sa pagbanabana sa pag-asa, alas 11 sa unto kagahapon, ang sentro sa Bagyong Mercy ang nasigpatan sa Gilayong City, 175 km sa Silangang Bahin sa Burungan City, Eastern Samar. Nga dala nini ang gikuskong hangin nga 75 km matag o gado na ipakusukuso nini nga 90 km matag sa track sa Marse halos ang tumbuko niyang area mao ang gigo ni Leon o Christine busa ang mga areas nga napiktuhan sa niaging duha ka bagyo ang kinahanglan mangandam na sumala pa sa weather forecaster Veronica Torres karong adlaw Martes Nobyembre 5 si Marse ang mamahimong usa ka severe tropical storm posible sumala pa nga abto ni Marse ang typhoon category karong adlaw Martes sa gabi o sa Merkules sa buntag Nobyembre 6 gilaumang matagam man ang ikusgo ni Marcy sa Extreme Northern Luzon o General Luzon, kon Central Luzon o gilauman usab nga maglandfall sa bisinidad sa Babuyan Island sa mainland Northern Kagayan sa Huwebes gabi e o biyernes sa buntag sa Nobyembre 8 si Marce o ang Northeasterly uh, North Sterling Wind Flow ang magdala og mga pagulan sa Extreme Northern Luzon samtang alerto ang mga office kon ang Office of Civil Defense sa pagkusukoso ni Marce nga misulod na sa Philippine Area of Responsibility sumala pa kang National Disaster Risk Reduction and Management Chairperson o Defense Secretary Gilberto Chidoro Jr. nga nasa heightened alert na ang mga na opisyal sa DND, OCD, o uban pang mga ahensya sa ilalom sa NDRRMC nga hugot usab nga gimonitor ang sitwasyon alang sa pagpatuman sa mga lakang aron masiguro ang kaluwasan sa mga komunidad. O karon sa balita sa gawa sa nasod na sa mga eksperto sa nasod sa Israel ang usa ka human settlement nga ana sa 5,000 anyos na ang pagidaron nga gituo ang anaa sa lugar sa ang uh, pinakakaraang building sa tibuok kasaysayan sa nasod. Ang naasong lugar adunay templo usab nga gituang nagbarug sa panahon sa Bronze Age. Sumala pa sa mga eksperto nga wala pay pa mga nahibaluan nga taho kaniadto mga panahon nga wala pa niabot si Abraham sa Israel. Dugang pa sa mga eksperto nga pagatunan usab nila ang rason sa pagbiya sa mga katawhan sa nasong settlement nga nahitabo usab sa ubang mga lugar sa Mediterranean region. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gerade sa mga miyembro sa kapulisan sa Nasod sa China ang mga kasimbahanan nga wala nagparehistro sa gobyerno. Kini nga mga kasimbahanan gerade human nga mibalibad ang pastor nga patauran og CCTV ang mga kasimbahanan. Garestosab ang dosi ka mga Kristohanon nga nadakpan sa naasong mga raid. May baluan nga adunay mga Kristohanon kasimbahanan ang kasamtangan gideklara nga underground tungod sa pagpugos sa gobyerno nga hilabihan kon hilabdan ang pagpadagan sa mga kasimbahan sa nasod ang pag-raid mga underground churches sa China lakang sa Chinese Communist Party aron nga padayon nga mawad-an og ang simbahan ngadto sa mga katawhan sa nasod o ground sa pagpananaba sa kahimtang sadagan sa panahon ang uh, sentro sa uh, severe tropical storm nga Marcy anak kini mahimutang sa gilayong 650 km sa amihanang silangang bahin sa Daeta, Camarines Norte or 780 km sa silangang bahin sa Valer Aurora nga nagdala kini og gikusgong hangin nga 110 kilometros Matagoras oras nga dunay pakusukuso nini nga 130 kilometros kon 135 kilometros matag oras nagero kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 25 kilometros Matagoras oras ang Cagayan Valley Apayao Kalinga Quezon Bicol Region Eastern Visayas ug Aurora ang makatagam ta mo madag nga kalangitan inubanan sa pagulan-ulan -ulan, epekto sa bagyo ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod Og ay labi na ang Mindanao. Makasinati lamang sa madag nga ng kalangitan, inubanan sa mga patak-patak ng mga pagulan, kinipikto sa localized thunderstorm. Sukod so, sa temperatura, dinis sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na sa 24, ang kainiton. Musangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5.43. Kung 53, ang musaop onya sa alas kumbaintisay sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang Hanay sa balita sa Los nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan nga na nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor, Broadcasting Corporation. Sangan sa suat sa tumbalitang international o sa kinabuhin kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR, Kabisaya, nonibi B. Magpasalamat o muingon. May buntag, iligan. Inyong nabati. ang 7 o'clock breakfast news. Hanto na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Dagang salamat sa iyong pagpaminaw og mayang buntag.